tagmaan niya dahil punta ang gamhanan nga Diyos maluluyon nga amahan ta kay si Kristo ang hatag niya ug sa kaunahan ng tanan magakita kita niadtong yudamaan niya gayon magakita kita niadtong yudamaan niya gayon. O Diyos nga labing gamhanan ug mahigugmaon sa tanan ang tag-iya sa among mga kinabuhi ikaw ang Ginoo nga buhi ug sa mga minatay ang among dakong mabalantay nga kasaligan ug sa pagklipig sa among mga kinabuhi ug nagbanhaw sa mga minatay liguna ug mahumayang kami samtang magatugyan sa lawas ni Arcadia dinhi niining lubganan ug pagtugyan sa iyang galang ug sa Espiritu atong sabatan ang Salmo 23. Siyo ba ang atong mabalantay walay makulang kanako sa mga suong kapililing nga sa ibsibanan gipahigda ni ako sa luyo sa mga tubig nga malinaw gitultulan ni ako gipalig-on niya akong kalag gibanduan sa katarungan tungod sa gugma sa iyang ngalan bisan magalakaw ako sa walog sa landong sa kamatayon wala ako'y kahadlok kay ikaw magaban kanako ang imong baras ug ang imong sungkot magapalig-on kanako nag-andam ka o pagkaon sa tubangan sa atbang sa akong mga kaaway gidihog mo ang akong ulo sa lana ang akong kupa nagawas sa pagkamatuod ang kaayog ng kaligon magapuyo sa taas nga mga adlaw sa akong kinabuhi o sa balay ni Yuba magapuyo ako sa taas nga mga adlaw. Si Jesus ingon ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi ang nagako bisan tuod siya mamatay mabuhi siya pag-usab ug ang nabuhi ug nagtuo kanako dili wasan busa wala ako'y kahandlukan ang Ginoo mga akong dalangpanan busa wala ako'y kalisangan ang mga matarong mabuhi sa dayon ug ang ilang mga pag-antos na sayran sa Dios panalipdan niya sila sa iyang mga tuong kamot ug labanan niya pinaagi sa iyang mga bukton kay nasayod kita nga kun kining yutan-ong balong-balong nga atong gipuy-an madunot na hatagan kita sa Dios ug balay didto sa kalangitan usa ka balay nga dili hinimugtaw ug dili madunot magaampo kita labing gamhanan ug maluluyon nga Dios ang among mulipay sa naguol ang mutabang ang atong matag-usa ka kinabuhi aduna gayoy katapusan niining higayon usab sa ato nga pagpagikan o pagpahilona niining samang samtang atong ipahigayon ang patayng lawas ni Arcadia atong lauman ang mga mensahe nga nagagahom kanato ang mga mensahe sa alawiton nga naghatag og paglaom sama sa atong igsuon karon ug ginikanan nga ang pagtuo ug pagsalig sa iyang pagtuo uban sa iyang pamilya uban diha sa katilingban bisan diha sa iglesia ato nga ihatag ang atong mga pagpasalamat ngadto sa Dios kinsa siya nga nagabilin og mga anak nagabilin og mga apo nagabilin og mga sungkod nagabilin og mga maayong mithi sumala sa gidak-on gilapdon ug gihabugon sa iyang pagpangalagad bisan sa iyang tayano nga inahan magaampo o Dios nga hari nga walay sinugdan ug walay katapusan ug dili makita ang dalaygon ug bugtong nga magmamando hinaot unta nga kami nga dili makakita kanimo pinaagi sa mga mata makakita kanimo kanunay pinaaging kinabuhi kun magapadayon tungod kanimo itugot nga tapos na mo matuman ang imong kabubuton dinhi sa kalibutan makasud-on kami sa imong naong dito sa langit ug makaambit ni atong dili matukib nga kalipay nga imong gisaad sa mga nahigugma sa imong anak nga si Jesucristo nga among Ginoo tungod kaniya dungga intahan kami kaniya ug kanimo amahan
siya uban sa pagsalig. Nga kun kining yutan-ong balong-balong nga atong gipuy-an madunot na. Hatagan kita sa Dios ug balay didto sa langit. Usa ka balay nga siya mismo ang nagbuhat ug mulungtad hangtod sa kahangturan. Bulahan ang mamatay nga nag-alagad sa Ginoo. Bulahan gayud matod sa Espiritu Santo tungod kay sila makapahulay na sa ilang paghago ug dad-on nila ang mga bunga sa ilang maayong binuhatan. Karon ang panahon sa atong paglili sa katapusang higayon. Kung kamo nakalili na okay na, pero katong katapusan nga yung to atong hatagang higayon. Labing gamhanan nga Dios nga amahan namo nga langit nga nagbanhaw sa imong Ginoong Hesukristo ang gamhanang magbalantay hinaot unta nga sa magatindog kami dinhi daplin sa lubnganan sa among igsuon nga mihalin sa tingog nga misulti sa babay dito sa lubnganan. Misulti usab unta pinaagi sa pagtan-aw nga nagaingon ang inyong gipangita wala na dinhi kay nabanhaw siya ug nagauna siya kaninyo nga sa panamuhon ug abuton na kinig kamingaw kaguol sa hilabihan na kangit ng higayon karon ug hangtod sa kagabion nga mulabay ug bisan sa banag-banag makita namo ang matahon nga dagway sa among ginikanan nga mihalin sa makadiyo nagampo kami tungod kang Hesukristo nga among Ginoo. Ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad magabantay kanimo Arcadia sa inyong mga kasing-kasing ug kunauda diha sa kahibalo ug gugma sa Dios ug siyang anak nga si Hesukristo nga atong Ginoo ug ang panalangin sa Dios ug magpabilin nga gamhanan Amahan, Anak ug Espiritu Santo mainyo unta ug maguban kaninyo hangtod sa kahangturan. Amen. Karon ang atong panahon sa atong pagpahiguna sa atong palihog ko sa mga dayong kanang itulot sa pinaagis ang tigil maguna. Bisan mangit-ngit bagyo na ako mo sa siya ang napantay siya nakudagis ka na di napabilin ako ka lang magapabilin ka nun silong sa iyang bako nga gamhanan makapahulay kasing-kasing kung walay laing paglipay sa yuta kaniya ikakita ilalong sa iyang pagpupili ano
Balik.